Cebu Governor Garcia mibiya ng isip sakop sa Partido Demokratiko Pilipino kon PDP-Laban ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ipadaan ni Garcia ang iyahang letter of notification sa membership resignation kang PDP Lakas ng Bayan President Jose Alvarez. Kitata usab ni Garcia nga ang iyang resignation letter nga ang pagluwat isip sakop effective immediately kun diha dayon. Gipadayag ni Garcia nga dili na niya mahimong ipadayon ang pagkamiyembro sa partido human miduso og reklamo si Mayor Mike Rama sa Office of the President ginagawhag sa presidente nga suspensuhon ang gobernador tungod sa gingong pagpugong sa BRT project. Midugang si Garcia nga ang kasungian tali nila ni Rama miabot na sa punto nga dili na mahimong mahilut pa. Si Rama mao Vice President for the Visayas sa partidong PDP. Nagpabiling mapasalamaton si Garcia nga nakatampo sa damgo sa partido samtang usa pa siya kasakop nini. Wa pa kakuhain siyang habig si Rama ug ang PDP sa pag-resign ni Garcia. It came as a surprise to me, in fact, that a fellow party mate, and as I said, an official at that of the party would instigate such an action against a member of PDP-Laban. And I pondered over this decision actually for quite some time. I did not do a knee-jerk reaction.